Jeremias 27. Sa diha nga anak ni Josias nga si Sedekias nagsugod paghari sa Juda, gisugo ako sa Ginoo paghimog yugo nga hinigtan og panit og gipasangon niya kini sa akong liog. Unya gisugo ako sa Ginoo sa pagpadalag mensahe ngadto sa mga hari sa Idumea, sa Moab, sa Amon, sa Tiro o sa Sidon, pinaagi sa ilang mga embahador nga miadto sa Jerusalem sa pagpakikita kang hari Sedekias. Ang Ginoo nga lagibing gamhanan, ang Diyos sa Israel nagsugo kanako sa pagsulti kanila nga kinahanglan gayud sultihan nila ang ilang hari nga nag-ingon ang Ginoo. Pinaagi sa akong dakong gahom, gihimo ko ang kalibutan, ang katawhan ug ang tanang mananap sa yuta ug mahimong ihatag ko kini kang bisan kinsa nga akong nakita nga angayan niining pilion. Ako maoy nagbuot nga mailalom sa gahom sa akong sulgoon nga si Nabucodonosor, hari sa Babylonia, ang tanang kanasuran. Gihatag ko usab kaniya ang ihalas nga mga mananap aron mag-alagad kaniya. Mag-alagad kaniya ang tanang nasod, moalagad sila sa iyang anak ug apo, hangtod nga moabot ang panahon nga mapukan ang iyang nasod. Unya, ang iyang nasod maulipon sa mas gamhanan pang mga nasod ug mga hari. Apan kun may nasod o gingarian nga dili mo alagad ug magpasakop kang Nabucodonosor, silutan ko kanang nasura pinaagi sa gubat, sa gutom ug sa sakit hangtod nga mailalom kini sa iyang gahom sa hingpit. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Ayaw kamo pamati sa inyong mga propeta o ni bisan kinsa nga moingon nga makatagna siya sa umaabot nga panahon pinaagi sa damgo o sa pagsangpit sa espiritu sa mga patay o pinaagi sa salamangka. Silang tanan nagdili kaninyo sa pag-alagad sa hari sa Babylonia. Gilimbugan kamo nila ug sila mooy makaangin nga pamihagon kamo ngadto sa lagyong dapit. Pangabugon ko kamo ug mga laglag kamo. Apan ang nasod nga magpasakop sa hari sa Babylonia ug moalagad kaniya akong pasagdan nga magpabilin aron mag-uma sila sa ilang yuta ug anha ra sila magpuyo. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Mauusab kini ang akong gisulti kang Sedekias nga hari sa Juda. Pasakop sa hari sa Babylonia. Alagari siya ug ang iyang katawhan kung gusto kang magpabiling buhi. Nganong magpakamatay ka man ug ang imong katawhan pinaagi sa gubat, sa gutom o sa sakit? Maugid kini ang gingon sa Ginoo nga mahitabo sa nasod nga dili mo alagad sa hari sa Babylonia. Ayaw kamo padani sa mga propeta nga magtambag kaninyo sa dili pag-alagad sa hari sa Babylonia kay gilimbungan lamang kamo nila. Nag-ingon ang Ginoo nga wala siya magsugo kanila o gibakakan kamo nila ginamit ang iyang ngalan. Busa abugon kamo sa Ginoo ug pamatyon lakip ang mga propeta nga nagsulti kaninyo niining mga bakak. Unya, gisultihan ko ang mga pari ug ang katawhan nga nag-ingon ang Ginoo. Ayaw kamo pagpamati sa mga propeta nga nag-ingon nga sa dili madugay panad-on nganhi gikan sa Babylonia ang mga mahal nga kabtangan sa templo kay gibakakan lamang kamo nila. Busa ayaw ninyo sila pamatia. Alagari ninyo ang hari sa Babylonia kung buot kamong magpabiling buhi.
Kinahanglan ba gayud nga malaglag kining syudara? Kung tinuod gayud nga sila mga propeta ug nga sila nagdala sa akong mensahe, ipahangyo nila ako, ang Ginoo nga labing gamhanan, nga dili ko itugot nga dad-on ngadto sa Babylonia ang mga mahal nga kabtangan nga nahibilin sa templo sa Jerusalem o sa mga palasyo. Mingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel. Pamati sa akong isulti bahin sa mga mahal nga kabtangan nga nahibilin sa templo sa Jerusalem ug sa palasyo sa hari. Panad-on kini ngadto sa Babylonia ug magpabilin didto hangtod nga mohukom ako nga ibalik kini nganhi aron iuli sa nahimutangan niini. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini.